kalibutan, kalipay nga dalira mawala. Gugma nga murag tinuod sa sugod, pero sa ulahi biyan radiay ko. Nanggutan ako asa man gyud makita ang gugma nga dili mausap. Kanang dili mo biya, dili mapulan, kanunay magpabilin bisan unsa pa. Ang tinod nga gugma dili makita sa uban, apan kang Jesus Kristo dito ra gyud makaplagan. Gugma nga walay kondisyon, dili mausap, walay katapusan. Ang tinod nga gugma sa iya ra gyud makita. Sa dihang napakyas ko nasakitan, iyang gugma nagpadayon gihapon. Walay bayad, walay kapalit, gihatag niya ang tanan para kanako. Ang tinod nga gugma dili makita sa uban, apan kang Jesus Kristo dito ra gyud makaplagan. Gugma nga walay kondisyon, dili mausap, walay katapusan. Ang tinod nga gugma sa iya ra gyud makita. Sa krus siyang gipakita, unsa kadako ang gugma. Bisan ako makasasala, gihigugma gihapon niya. Ang tinag ng gugma dili makita sa uban, apan kang Jesus Kristo dito ra gyud makaplagan. Hangtod sa kahangturan, iyang gugma magpabilin. Ang tinud nga gugma kay nara kang Jesus. Amen.